Dahilan eh, naman ang misa. Oo. Unya tamang gawas dong. Naghuot pa mangod ang putahan sa simbahan sa mga tao nga ng gawas. O sige, hindi na tamang gawas. Kung sa may gampo ni Mas Ginoo day. Ikaw? Unsay sa imong giampo sa Ginoo? Ha? Nga ko gampo sa Ginoo. Nga dili kita magkabuhag. Mao na imong giampo? Ako, wa ko mag-ampo, anak. Kaya sigurado man jud ko nga di kita magbuwag. Lain ang akong giampo. Unsa na? Mo'y akong giampo nga unta. Dili lang tinuod nga may kabit ang akong papa. Aron dili ko makasa. Kaya nga no, unsa may akong buhaton? Ha? Kung tinuod man nga nangabit ang iyong papa, unsa may buhaton mo? Pinangga ko kayo si mama. Busa kung tinuod man nga dunay kabit si papa. Iluhon ko gyud kung kinsa ang iyang kabit. Ug ako kinibadlongon. Kung dili mo patuo. Aw, magkadugog yung unya. Ano? Unsa may buhaton nimo? Na may garuti sa amo. Bunalan ko ang uo sa kabit ni papa. Dahilan eh. Doon ko sa amo doon, Dario. Magian naman ang amo kung muuli ka. Una lang ko nimo ha? Unya lang mong pauli. Mapitaw na ko sa inyo. Nagisulti kong papa nimo. So may pagisultihan ni papa. Ang yun ako siya, nga kung tinuod man nga doon na siya kabit, yan yung buwagan. Aron dili ka makasaog tao. Ayun na lang pag-apil ni personal na mga problema sa pamilya dong oy. Amo ra ni. Day, dili ko gusto nga makasakag tao. Mapriso ka. Magunsa naman lang ko kung hawa ka na ko. May kabit ka gyud. Kay dunay dako nga chikinini ka ng imong liog. Pita ni mo, uy, nausa ka ba ya? Natilasan na lagi ni. Wa ko'y kabit, uy. Ikaw rin babae nga butong kumgimahal. Bisan mamatay pa ko karon dayon. Haskag matinood nga mamatay ka diha dayon pa no? Uy, Mahay gid ka. dahil awe. Nak, sabang kuyog malagini mo ng imong uyab. Ayang adlaw ni mo, Noy Rodi. Maing adlaw dong. Kaloyan kas Ginoo. Nakabati ko sa tanan nimo pagpamakak pa. Nga dili chikinini ka na naas imong liog. Ug matod mo, natilasan ra na maong namuha og maayo. Ay, una ko tinuod na. Natilasan ni Nak. Sa ba di ay mura dahil chikini ni tanahon? Ha? Natilasan ra ni Nak, uy. Tanaw na ko, ana, Noy. Chikinini manggid na, Noy. Oy, Dario. Bida ni mo, Dario. Uyab ka lang sa kong anak, ha? Busa ayaw pag-apil-apil sa mga ginagmay na mong problema. Dili ni ginagmay lang nga problema pa. Dinagko na gyud ni. Kay imo magkipudihan ang akong inahan. Uy, lagi ko'y kabit, ha? Kung dili mo mutuon ako, aunahwa na ko'y mahimo na. Kinilay timan ero diha. Oh. Matinuod gani ang akong katahap nga may kabit ka. At yun ko gyud ang imong kabit. Uy, Aw ako'y patay sa iyang kabit Gausilia. Kung kinsa magani ka ng babayhana. Ha? Gaw, Vilma. Auntie, niya ka? Pinangga ti ka nga ig-agaw silya. Busa dili gyud ko makadawat nga luiban ka ni Rode. Ugoy, hoy, ikaw Rode? Oh. Ikaw Rode, paminaw na ko. Unsa man ka, unsa man ka? Ilong. Oo, tinuod ba nga may kabit ka, ha? Tinuod Ay, ba, ha? Tinuod ba? Ha? Ha? Tinuod ba may kabit ka? Ay, Ha? kapakya. Ate, gusto na. Ayaw mo pagkaon na ang buhok ni Papa. Gusto na, Ate Vilma. Animal ni. Gaw. Ay, nausan. Aguroy, ay. Kasakit sa kungo. Nausan ka. Anong gilarutan mo ko yung buhok? Kaubawa na ba ko? Pang minabutin ng among problema, gaw. Bitaw, Ante. Ay, nagdapati si Papa. Basin mo ba siya og dapat nimo nalisod na. Dili ko kadawat nga budhian niya ang imong inahan, daylan ni, ha?
Kay pinangga kay nako ni mama mo. Kadiyot. Igagaw good may good. Kadiyot. Busaro de, hoy, paminaw! Kadiyot. Kung dili man gani tinuod nga may kabit ka, mas labing mayo. Ha? Apan kung doon na man gani kay kabit, ay ako'y patay ninyong duha. Ha? Pati yung tagyod mo. Dili ko magkatugot nga budhian mo ang pinangga kong igagaw. Mau ba tila ni? Pwede gubuta din niyo din sabay? Na, wako? Udong kiko. Kay miabot pa si Auntie Vilma. Ug iyang gihapak ug gilabdot-labdot ang buhok ni Papa Rudy. Sinuod mong gani nga may kabit si Papa Rudy. Pati siya nga pagkabana ni Mama Ati. O, pati siya nga pagkamahan. Kung tinuod bang gani nga may kabit yun siya. Anak nagitingaling higayon na dungki ko. Nga makasaha na ko sa Ginoo. Kay Solomon ko man ginang kabit. Ug ako bugnoon. Ug kung malupig man gani ko sa bugno, kuhaon ko ang atong garuti. Ug bunahlan ko ang bahala nagmapriso ko. Tila ni. Ay. Bida. Uy. Nanghang pamaning. Uko nga. Gilabnutag kusog kayo. Buhok ko na unsa ka upaunar maunta ko. Ay. Unya. Namuwaning tiyan ko nga. Gisigihan o hapak-hapak. Ay, sorry na gudong. Mas maintong ingon adto ang gibuhat ako. Aron nga dili ko sila magduda nga ako mo iyong kabit. Ala sige. Gawas na din sa akong kwarto. Aron, dili sila magduda. Sige, gawas sige. na. Kadiyot. Arin ako dong. Hangad gamay, hangad. Ang imong ubol-ubol. Magawas na ko. Uy, magawas na ko. Yeah. Marunong yanis day Bilmada. Kamaog yung mo diskarte. Pero ay. Bida, kangul-ngul pas agis iyang paglabnot sa kong buhok. Pero okay ra. Nakakis ko sa ubol-ubol. Ay, walang yun sila'y kasayuran. Nga si Bilma na di ay ang akong kabit. Ay, Unya, auntie, kumusta naman ang pagmaymay mo ni Papa? Wag yun siya musulti kung may kabit din siya uwa. Ha? Ay, bisan giunsa na ko patugan pero namong gyud siya nga wa gyud kuno siya kabit. Natilasan ra gyud kuno tong iyang liog, maong mura kunog chikini ni tan-awon. Di kaya may tabo nga maangkon siya may kabit siya. Tapos kung si kawatan ko, di kaya maangkon nga siya kawatan. Kung may kabit man gid kani siya. Paano gid siya nako? Mayo! Dongki ko! Si Dong! Ninong Bong, Niyan siya. ako! Ako man siyang gitawgan aron mo anhi. Oy, nganong ni amag kini si Bong, ha? Ngano daylan ni? Ay, ako nahibaw ra pa ni si Bong nga may relasyon kami sa Rudy, da. Ay, porbida. Kinsa yung kaning kabit ni Pare Rodesa? Ikaw Maribirma. Kumarim sa ta, kumarim ta. Sa manwa kay ideya kung kinsa yun ng babayhana ang kabit ni Pare Rodi, ha? Kinsa. Ambot lang, pre, oy. Ambot lang yung taon. Huwag yung kumahibaw, ana, pre, oy. Huwag yung ko'y kalibutan na, ana, pre. Mao ba? Ang konsekensya man ganing kabit sa kumbada. Dihatag ko na lang niya, Rudy. Di na lang ako ipamugos ang akong kaugalingon. Kunwa naman gid siya kalipay uban ako. Mare. Gaw. Kung ikaw makadawat ka, ma, pero ako dili. Kung masakpan magin ako sa Papa uban siyang kabit, ang Ginoo na lang unyay maantigo mo pasaylo nako. Sayon siyang buutan ko. Ug mahadlokon ko sa pagpagkasa. Apan kung masakpan ko sila si Papa ug ang iyang kabit, anak nagitingal higayon na makasa ko sa Ginoo. Kay basin og mapatay ko pa ang kabit ni Papa. Bahala nagmapakyas ko sa kong pangandoy nga makasuod ko sa langit. Human sa akong kamatayon. Mapakyas gyud ang akong tinguha nga makasuod ko sa langit. Ug mahimong usa ka mga anghel nga pinili sa Dios. Kay ako mahimo na unya kung usa ka anghel nga makasasaha.
Lani. Lani. Ay, ayaw sa anang mo patay ka og tao day lani. Oy, kabuutan nimo, unya mo patay ka. Hinimbara ba kayo ka? Na mag-uol gyud ang Ginoo day kung makapatay ka. Mao. Kay maadto ka naman gyud unya sa impyerno kung mamatay na san unya ka. Ay, hino-hinoon. Mapasaylo lang magas Ginoo dahil Lani. Kay imoon yang mapatay, dautan man. O, kabit yun siya sa imong papagod. Unya, ang pagpangabit, dako kay nang sa... Ay, dili lagi. Ikaw sad pribong, no? Ikaw ba? Mudasig ka man noon aron makapatay og tao sa Daylani. Uy, kabuutan ni Daylani. Unya mo patay og tao. Unya, gwapa pag yun. Uy, huway angay, nga makapatay siyang tao. Ayaw papatay og tao, Ate Lani. Ako'y agay ang patay sa kabit ni Papa. Kinalaki ko. Uy. Loki ko. Kana noon. Ikaw mo'y angay nga mubuhat ang naadong tiko. Ha? Lalaki man ka. Ikaw. Dili. Why usan ninyong akong mga anak ang mupatay og tao? Dili ko gusto nga hangtod ka mamuha na ako. Kay kung makapatay mo og tao, sigurado man yun nga maadto mo sangko sa bilangguan. Ma! Sige. Kana, gaw. Mao gyud na itambag sa imo mga anak. Dili may mo patay og tao. Uy, dako ka nang sa Dios. Unya ang pagpangabit. Dili din na dakong sa. Tubaga. Kuan. Aw sa noon. Sa sinugdanan, mausap ka na misantop sa akong huna-huna. Nga mupatay ko og tao kung nasakpan ko sa akto si Papa ninyo uban siyang kabit nga magduwa og kayo. Apa na usab ang akong huna-huna. Kay napanglantawan ko nga mas musamot ang problema kung mupatay ko og tao. Busa mausap ka na gusto ko nga buhaton ninyo ha mga anak. Ang paghatag na lang sa kagawasan sa inyong amahan. Kung may kabit man ka galing siya. Kana. Maugid na. Husto ka gyud sa imong nahuna-hunaan, Gausilya. Kay ako sad, bawal ba gyud tanay akong buhaton oy. Napatsyon ko ang kapit ni Rudy kung masakpan ko sila. Pero mura dili na lang tingali sad ko mapatay og tao oy. Hasol. Kung mauman ay nakapot ninyong desisyon, ako dili. Lani! Anak, Lani! Wala siya mamati ang panimo, Maricilia. Muraog mo patay gud siyang tao. Kung kinsa man gani ning kabit ni Parirode, bantay lang gid siya ni Lani. Kay nakasiguro ko nga patyon gid siyang Lani. Paribong. Dili ko gusto mapatay og tao si Lani. Dili ko musugod. O ba, pribong? Patay yung tao si Rani. Ya akong anak kung masakpan ko niya. Uban sa kong kabit. Oo, pre. Mismos Maribilma na imong kabit. Nakadungog yung sulting Lani. Kadungog siya. Hinayon talaga ni Nakusog Kim. din ako. Hinayon talaga ni Kim. Nakusog na ko na. Ako nakusog ko man sa ganiya, pero hinayon talaga ni Pre. Kay delikado, Pre, madunggan ka. Unya, pre. Unsa may huna-huna mo ini, ha? Ha? Padayunon maghihapon ninyo ni Marivilma ang inyong relasyon, ha? Kining ko. Saman. Kining. Kung buwag ka na lang tingali na ako si Maribilma, uy. Basig pati yun siya nila ni. Kala! Naaraman day na. Buwagi siya. Ako'y manguyab ng Maribilma. Biyudo man ko. Uy. Way mawa na ko kung magkauyab, biyudo man ko. Ay, pida. Ganahan na bagit unta ko ining Maribilma na. Pero, ako na lang isang buwagan, uy. Karong sunod adlaw, makikita ko niya sa katapusang higayon. Pare Rudy. Makikita ka gyud ni Pare Rudy sa ilang payag sa ibabaw. O lagi pre. Gimingaw na kay kong Rudy pre. Oy, taw-taw dami nga. Wa mi makatagay ba sa lawas nung kalipay. Tambag ko lang. Ayon na pagpakikita ni Pare Rudy. May asawa siya. Ako'y angay ni mo kay biyudo ko. Baya no? Ay. Pre, wa taong ko'y gusto nimo pre. Oy. Busa makikita gyud ko niya sa iyang payag dito sa babaw. Makikita gyud ko niya. Unsa ninong?
Makikita si Papa Rudy siyang kabit dito sa among payag sa ibabaw? Mao ka na. Mo na iyang sulti dahil ni. Makikita ko na siya sa iyang kabit kay iya na kuno kining buwagan. Tinuod yun nga may kabit siya. Pwes, ani naging na nga mailahan ko kung kinsa yun ang kabit ni Papa. Ayaw. Ayaw na lang pangita o gubot, day. Hasol na. Bantay lang yun sila nako. Patagmon ko yun sila. Patagmon ko ang iyang kabit kung si kinsa man siya. Minyo na si Papa o niya iyang gipatulan. Ha, karon dayon, adtuon ko sila sa maong dapit. Ayaw lang, day. Uy, basin dunay kagubot nga mahitabo. Aw, magkagubot yun ni Ron. Basta makakita ko magkapuling sa kong pananaw. Ha? Uy. Ay, pastilan. Ay, day. Asa man ka, uy? Sa muhantog yung ka. O, Ninong, pinukuha ko unang among garuti sa bahay. Ay, pastilan. Ay, pagkahak. Nagmahay na kong gisultihan ko sila ni da. Ay, patay magasbilmay ng kalakiha. Ay, si Kiko. Adtuon ako si Kiko. Kinahanglan nga mapugnan niya ang iyang maguwang. Ay, dili lagi ko musugot nga magbuwag, Rudy. Pero, day Vilma, nahadlok lagi ko nga masakpan ta nila ni. Bisan uta ng anak ka, pero isog na. Basig pamatyon ta niya kung masakpan ta. Dili lagi. Rudy, di lagi ta magbuwag. Day, di na kita maghimog binuang. Uy, buwag na ta, day. Mingaw nag-ayo ko ni Mudong. Ay, Mingaw na lagi ko ni mo, di lagi ta magbuwag. na. Uy, kumuta ni mo. Uy, usabay syampong gigamit mo. Ay, Nasakpan na lang yun mo! hala. Oh, Lani, usman, kalit kang mitungag gibunala ni mo sa os. Imo gibunala sa garotis, Vilma. Agay, Lani, pag-umangkon ko, agay, Dili! Ikaw ang kabit ni Papa, Ate Vilma! Dili ko kinibadangat! Dili! Vilma, day, nagdugo ang imo mo. Agis pagbunal garotin ni Lani nga akong anak taon. ay, Uy, Vilma! Vilma! ayaw yun, pag-angkon nga ako'y imong kapit. Ayaw yun, Rudy. Uy, Vilma! Vilma! Nakuyapan si Vilmang nagsigang mata! Vilma! Si Auntie Vilma! Siya na ang kabit ni Papa! Dili ko kinimadawat! Si Dario, mato ko niya! Dili ko na ko mapauli sa amo! Mato ko silang Dario nga ko ayaba! Ikaw patay rin. Nabanggaan ko sa akong truck. Nga naman eh. Ang ako lawas. Nalataong labuak ang ako mo. Kun mo ka na. Kalag na lang ko karon. Ginagtanaw sa patay ko lawas. Patay na ko. Nakaligis mo na ba eh? Patay na siya. Silami man ako! Silami! Siya may rinsan! Silami ba anak ni Rudy o ni Silya? Huwag ko magkabantay niya. Huwag ko magkabantay. Kalit siya nga. Milaman siya nga. Danghan pa ka na bira. Ayaw ko yung kutsa. Andam ko mga bansa kong mga kutsa. Patay na yun ko. Dili ko kini madawat. Dili. Silagin si Papa Rudy yung Ate Vilma nag-ingon ini nga namatay ko. Silagin na nag-ingon sa kong kamatayon. Si Lani? Dadas ba ka sa dakong truck o patay na? Lagi. Patay na siya eh. Patay mo uyab. Tuway eh. Gitapukan sa mga tao. Yan tuwa na yun lang.
Ay, mong tagtungudan eh. Aron masayod sila sa may tapos sa imong uyab. Dili ka na mahitabo! Dili ka na mahitabo! Patay na niya ito itong tungon. Patay na nga akong uyab! Patay na babae nga ako kihigog ma! Lani! Lani! Diliw na ko ba ito sa ila? Susuil ko na sila ni. Paliw ko nga ito sa ila. May bawang yung ginikanan ug mga igsoon. Kamu na may bawa nila. Ato pa na ko sila ni. Unsa? Naligsan sila ni og dakong trucks kalsadog. O, lagi. Likod og patay sa tilalim. Oo. Kung tuwas dariyo nga iyang uyab. Nagkakagami ako sa nabutang nila ni. Ato ano ninyo eh. Ano siya? Diyos ko! Lani! Lani na! Tama ba? Ang pagkalaka siyang lawas, oh. Ano na hitabo manina ako? Pagi ako ninyo. Kapolis Pagi ako ninyo. Si Dario nga akong uyab. Siya kining niya. Oh, Diyos ko. Lani. Sila rin kininaligsan. Nalata ang iyang lawas ug nabuwak ang iyang ko. Lani! Dario dong. Dong, niyara ko si Moto pa dong. Dario! Ay, nagagtaw nga nagtapok sa kalsada. Hindi ka na ilagi tapokan, Kiko. Yan, hindi na yung gina. Pamilya. Anak ko! Agay. Asa naman tos, Rudy? Ibiyaan man lang ko. Basin iyang gisundan sila ni. Kinahanglan nga dili gid siya mo angkon nga doon na may relasyon. Maikog ko ni Gausilia. Agay, kasakit akong ooy. Mugawas na lang ko din sa payag, oy. Nibutoy man ni akong oo. Kakusog sa pagbunal ni Lanis Garotes akong ooy. Agay. Unsa? Sila ni di itong kitapukas mga tao. Naligsan siya sa dakong truck og namatay. Di, patay na sila ni. Ug tuwagin na kini sa murgi. Ug ang nakaligis nga driver sa truck ginanausap sa mga pulis. Patay sila ni. Kaniyot, sawa pa mamatay sila ni. Wa say gisulti ninyo. Ha? Wa ba? Wa. Basta kay nagdali to siya ganiha nga mikuha sa atong karuti. Og midali siya og biya nga way tigog-tigog. Ug dali akong nabalitaan nga patay na siya. Si Papa Rudy ug ang iyang kapit masilya. May nakaingon nga naligsan ko og namatay. Nahitabo og inisangat. Iwa ko sa kumunhuna nga milabang ko sa daan aron pag-atuon ta ni Dario. Siya untang sultihan kong una sa kung nakita nila ni Papa ug sa iyang kapit nga mao si Auntie Vilma. Diyos ko. Unsa man tayo hinungdan oy. Nga namatay man siya. Naligsan gani. Ug ikaw ang nakaingon ini pa. Si Dario Kiko, mikuyog sa morgue. Kaluoy nila ni. Namatay taon siya nga. Nga nagduda nga doon ako'y kabit. Salbahis ka pa, Rudy! Salbahis ganda ko! Ganun gid mo ko gidaan, Lani. Masalo ako doon. Panpatayin ako. Pag umangkon ko, pastilan.
Lani, kabuotan mo. Unya ikaw pa gikuha sa Ginoo. Swerte ka lang, ate. Ngawa ko kusga sa pagbunal ang imong Igo na ti kang ipatilaw og sakit. Usap na ito ilubong si Ate Lani, ma. Pa, Dili ta siya dugayon dong. Kay magsakit na akong dugahan nga magtanaw niya kanunay. Inasod sa lungod. Anak, Lani. Kuno naman ko'y mga pagkuhang ni mo sa buhi ka pa. Ay, masaylo ako, anak. Dako gina ko kayo ubos ni mo parodi. Apan amahan ta ka. Busagi pasaylo ko na ikaw. Ug mubiya na lang ko dinhi ninyo. Subayon ko na ang daan paingon sa langit. Mabiya na ko ninyo sa hingpit. Ustog yun ang imong hukom, Daisilya. Nga dili lang mo kiha sa nakaligis. Ug, midawat na lang sa dakong kandidat sa kwarta nga iyang gibayad sa pagligis ni Lani. Patay na si Lani. Wa na tayo makuha kung makiha pa ta. Buutan sab siya. Doon ay bisaksi nga kalit gid ko nung bilabang si Lani. Ug wa na makabrake pa ang driver. Lani, Day. Patay ka na. Kusang kalitan ko na lang, ha? Gawa na ikaw sa hingpit. Dario, ayaw. Ayaw ko kalimti. Mahal ta ka. Kalimtan na lagi ka na yun. anak, lagi na Kuya Dario. Ay, wala ba si ate? Hindi siya kaliptan. Daylan kung asa ka man gibutang karon sa Ginoo. Pasayloon ka unta sa mga tao nga imong gipasakitan. Lani, Day. Napasakitan te ka, auntie, kay traidor ka. Ikaw ang kapit ni Papa. Ug ang Ginoo na lang unya'y bahala ang musilot ninyo ni Papa. Adios ninyo. Adto na ko. Lani, sa'yo na Diyos nga mahal ko ikaw. Napandiligin kita ang alang sa usang-usa. Kaysa yung kamang gikuha sa namang makagagaho. Lani. Nga naman ko. Mura og padong magininindana ang akong gisupay. Asa man kakuha ni padong? Asa man? Oh, uy. Duha ka nagkuros nga dan. Duha ka nagkuros nga dan ka na nasa unahan. Asa man kakuha ng dan na musupay? Asa man? Dunay usa ka babae nga nagpadung din. Bago tingali ning namatay dito sa kalibutan. Iya na siya tuod din sigangaan sa langit nga akong kibarugan. Mayong adlaw, Inko. Usay ingko, dili taon ingko nga akong anoy. Sorry ha. O man ko makailan mo. Nga na nagparog makadini sa dakong putahan. Unsa man di ka din napita? Mao kininday ang ganghaan sa langit. Kun mao, ikaw di ay si San Pedro? Korek, katagad ko ba? Mao man ako naibawaan. Nga kana si San Pedro, mo'y nagbantay sa dakong ganghaan sa langit. Kun mao, sige, musud ako sa langit, Senyor Pedro. Dili ka pa pwede mo suroy. Ako unang pasahon ang libro sa imong kinabuhi sa dito ka pa sa kalibutan. Kung maayo ba ang imong binuhatan dito sa kalibutan, sa buhay ka pa. Kung maayo ang imong binuhatan, malangit ka.
Pero kung nakahimo ka og sangutan, kanang naa sa unahan nga ganghaan nga nagkayo, ana kaniha kay mao ka na ang impyerno. Asa? Uwa makukusa nga nahimo. Gani inimba magani kayo ko. Matubag ang tanan kung makita ko na sa nakuhimo ang imong buhat. Kung gamay na ang usa, aw dili ka may impyerno. Anak ka niya ng usa ka ganghaan nga mao ang purgatorio. Kaliyon, kisay nga ninyo dahil Ako si Lani Imbrado. Lani Librado. Kaliyon ha, iukbon ko ang libro sa kinabuhi. Tinood ka, Senyor Pedro. Magkasud ako sa langit. Oh, Lani, kaya nabasa ko ang imong libro sa kinabuhi. Huwag kay siya nga nahimo sa kalimutan. Usa, karon dayon, makasunod ka na siya lang. Naablian ako kaganghaan. Ug... Kanindot sa talanahon sa sud. Sige, sud na, Lani. Makasud ka na sa langit. Kung mamahimo ka na unya nga anghel sa itong Ginoong Diyos. Sud na sa langit, Lani. Salamat, Senyor Pedro. Malangit kiday ko. Mahimo na gyud ko ining anghel sa Ginoong Dios. Sige, sud na sa gingharian sa langit. Sud na kay abdi na ang ganghan. Oo, Senyor Pedro. Alay na ko. Ana, may sira na pabalik ang ganghan sa langit. Kuman siya nagasunod. Laing binuhado siya pag nagasunod sa langit. Tagsa na yung tao kayo ang mga sunod sa langit. Kasagaran sa purgatorio, muli ba sa impyerno? Buta yung kayo katulad ni. Kay wag siya ni mo siya. Sa dito ba siya si babaw sa kalimutan sa buhay pa siya. Uy, tunay daig ka lang na babae, pinagpahingo din eh. Asa kakaroon mga suod ka ni babayana. Sa langit baga o sa purgatorio o sa impyerno. Pabuton ko siya din eh sa akong naimutangan. Wow! Kanindot ko din sa langit, uy. Pagkadaghan sa unahan ng mga manindot kaayo nga punuan sa kahoy, nga wa ko makaila kung unsa na mga punuan na sa kahoy. O pagkadaghan sa mga anghel nga naglupad-lupad, ibabaw sa mga kakahuyan. Kanang usa ka punuan ay nagkailamang ko ana. Punuan ka na sa mansanas. Pero, yun na. Niya naman takusod sa langit. Pero, wamang ko mahimong anghel nga dunay pako. Basin iniduol na ko. Tungod anang mga anghel. Anak na tingali ko matugkan og pako. Noon sa man ko eh. Nagbarog naman ko din nga nagkalinga og tan-aw nila sa unahan. Gusto, muduol na ko nila. Aron matugkan na pud ko og pako. Mahisama na ko nila. Manaog na ko ini nagilag-gilag kahagdanan din paingon sa ubos. Diyan sa ubos, dunay daghang mga tanom nga mga bermuda. Manaog na ko. Agay, kainit! Kainit! Kainit sa hagdanan! Napasong ako tiil sa akong pagtikang. Nga naman eh! Nga nung init pa kayo ang hagdanan sa akong pagtunog! Usa, Lani Librado sa naibugan. Kung mao, parihan mo ka na itong pagpupala na may sunod sa langit. Lani Librado ba sa to siya?
Kaluha tingali mo. Pero managlahi na ang iyong itsura. Wa man ko'y kaluha, Senyor San Pedro. Bugtong kong anak sa akong mga kinikanan. Uy, mau ba? Ayun na. Kung siya may imong middle name, yay, ha? Bolo. Ako sila ni Bolo Ibrado. Uy, hala. Nagkainis na. Uy, hala, uy. Nagkainis mo. Katong lani nga bason ko sa lagin. Ang lani Bolo Ibrado to. Amo ikaw. Diyan ni ang iyaha, oh. Siya sila ni Pinuti Ibrado. Nalipat ko sa midunim na. Siya mula ko nagnabot. Huwag yun din taon ko'y nahimungsa sa kalibutan, Senyor Pedro. Ang akong gihimo dito sa kalibutan, mo ang pagsigig panghatag ng mga kwarta sa mga pobre. Kaya adunahaman akong mga ginikanan. Unya, naghinubrang ilang kwarta. O paghatag kong kwarta sa tulo ka mga makililimos, hilabihan ng akong kalipay. Maungag atake ko sa sakit sa akong kasing-kasing o Uy, namatay ko. maogi ni agibasa ko sa binuhatan na ito. Ipasuko ko sa langit. Naiinis ko na. Pero di gyapon ko siya makalaho sa iyang katawan. Di gyapon siya hingpit nga matipon sa mga anghel na tuwa sa suko sa langit. Ganagan ako bitunom na nagilak-kilak nga hagdanan. Pero mapasok man ko eh. Init kayo, inigtunod na ako. Lani, si Senyor Pedro kini, nakadungit ko pa na. Tingog karon ni Senyor Pedro ang ako nabati. Nakadungog ka ba na ako, Lani? O Senyor Pedro, nakadungog ko nimo. Nga naman ni Senyor Pedro eh. Gusto na ako manaog ining hagdanan nga nagilak-gilak. Kay mutipon ako ang mga anghel sa unahan nga naglupad-lupad. Pero mapasok man ko. Init ang hagdan, inigtikang nako sa akong mga tiil. Are dire, magsulti ta og tarong sa gawa sa gangaan sa langit. Balik sa imong agi. Balik dayon dire, Lani. Oo, Senyor Pedro. Nana ko, mubalik na ko dihan yor. Naabot na ang mananabtan sa haya nila nito. Magsugod na ron sa pagpangadji. Bida, uy. Itang yung duhang ni Kayong kamatayon sa akong anak. Nahitabo naman ang tanan. Wala, patay na siya. Pero, agay. Medyo ngol-ngol pa o gamay ang huboy sa kong oda nga naigos pagbunal nila ni Garote. Nagtuo ko nga, wa gihon na tilaning pagbunal nimo. Pero kung gikusog pa niya sa pagbunal, gikusog pa niya bayo, buak na untang umo, patay ka na sa gunta. Simba ko. Pero magpasalamat lang ta. Nga wa siya'y nasultihan bisan kinsa nga ako ang imong kapit. Pero kining si Paribong ba? Unsa man nasayod siya bahin nato. Basi siya musulti o mubulgar sa itong relasyon. Ay, suod man sa nato na siya nga kumpare. Busa dili mahitabo nga iyatang bukingon. Oy, busa doong Rodi. Doong, Unsa man? dili yun ta magbuwag ha. Oy, imong kamot ang imong kamot. Ay, day Bilma. Puslan man nga dunay na namatay tungod ini atong relasyon. Ato na lang bining padayonon dong. Oy, Hala, sige. Pero, ay, mag-amping lang yun ta, ha? Kaway masayod ning atong relasyon. Di aramugod mo din, naabot ng mga mananabtan. Uy, karon ba? Karon nga doon na kinabuhi nga nakalas tungod sa inyong relasyon. Unsa man, magpadayon maghihapon mo sa inyong relasyon? Pare Rudy ug Marie Vilma? ako'y pangutan-on padayonon gihapon namo, pre. Oy, nahinay ka naman ginamo ni. Unsa? O, pribong, busa, kining hangyo ko lang. Ayaw yun taon may booking nga sa among relasyon ni Vilma, ha? Aron kalikayan ka doon na sa ilaing mamatay. Ay, may sakit para bas kasing-kasing si Celia. Basin ko masayod siya nga, iyarang igagaw ang kabit ko at takihon siya o mamatay. Way aso nga magkumkumpre. Busa, mintras sayo pa. Putla ninyo ang inyong pagpakasa. Aron walay laing kinabuhi nga mausik
tungod ninyong duha. Pagbuwag mong duha karon dayon. Dili ko musugot. Di ko musugot, anak. Di ko musugot, pre. Mahal na ko si Rudy, pre. Busa dili ko musugot kung magkabuwag kami. Dili gyud paribong. Yan na sila Sinoy Rudy. Usin ng Bilma. Oh, sugod na tagpangadsi. Yan na sila. Oh, sige, magsugod na ta. Dali na mo gaw, Vilma. Dong Rudy. Sige, Gaus Ilya, sugod na ta. Onya, ako'y mubasa sa first reading. Oh, si Kiko, asa man di ay? Nananghito nga, maoy mo atiman sa snacks o man sa pangadjik dong. Manding karya, sige na. Magsugod na lang ta. Mao di mapasok yun ang ako mga tiil. Nagtunod na ako sa hagdan. Paingon sa mga anghel nga naglupad-lupad. Kay dili day ako ang lani nga mo'y magasuot sa langit, Senyor Pedro. Oo, ako'y sipyat, oy. Masipiyat sa day ka. Oo, wala ko tanawa ng iyong minunim. Hindi ito sila ni Bolo. Ikaw niya sila ni Pinunti Ibrato. Pero, Senyor Pedro, butan man taong ko, oy. Hindi pa magani kayo ko. Dili lang sa taong ko'y atun na imperno, oy. Kaya dili ka mabitaw mato sipyat. Pero dili ka sa malangit. Adto ka sa purgatorio. O mapabor ka sa mga minahal mo sa kinabuhi na mag-ampo para malangit ka. Ang gamay sa mapapasra pinagi sa ilang mapag-ampo alang kanimo. O manggoy sa good. Pasudlan na lang yung taong ko sa langit, Nyor. Saga, oy. Kaya mong gibunalan si Garuti ang oo sa imong ante. Na mo'y kabit sa imong kabahan. Di isang normal ang naangkol mong kamatayon. Kaya nanigsan ka. Pero nasulban na kaya musibat na nakaligis ni mo. Nasito naman bahid sa pagligis ni mo sa driver sa truck. Pero ang pagbudal mo sa Garuti sa imong yan, manahimon mo siya. Pero wa man siya mamatay, Nyor. Masa to nakukusga sa pagbunal, good. Pero nagdugo man yung uoy sa gyapon. Pero, igor magkukunaluin ni Mama nga ilang ipudiyaan. O si Auntie Vilma, siya ang dakong sa. Ang ilang patagmon siya, masakitan siya. Dili ikaw ang angay nga mosinod sa mga magsasala. Ang atong Ginoong Diyos lang lani ang angay nga mosinod sa mga magsasala. Apan, ayaw ka pala ka. Nakatikang ka na sa langit. Huwag ka nang maglaho sa unahan. Anghel kagyapon, apan kinahanglan nga, papasod mo ang nabuhat mong gamay nga kasalanan. May pabuhat ko mo, aruhing pit ka nga makasuot dayon ato sa langit, di po sa mga anghel. Sa may akong buhaton. Sa may akong buhaton. Sige, isulti kay buhaton ako, Senyor Pedro. May misyon ko nga ipabuhat ni mo dito sa kalimutan. Ha? Aron hingpit kinagawin niya nga mahimong anghel sa Diyos dito sa langit. Kaysa pagkakaroon, anghel ang mundo. Apan, usa ikaw ka-anghel nga magsasala. Unsa? Ako? Unsa kong ka-anghel? Anghel nga magkasasala? Oo, kaya tinuod, kunwa pa kumasipyat, tuwang ka na untaro sa purgatorio. Apan, kaya nakatikang ka naman ang gamay pa doon sa langit. Bisag wag ka makanaos doon nga tipo sa mga anghel. Apan, nakasuod ka ng Diyos kagaan. Mao nga matawa ka na og anghel. Apan, usay ikaw ka-anghel nga makasasal. Ug unsay buhaton ko, Senyor Pedro? Aron mawa ang gamay kong kasalanan. Ug makalahos na ko ngadto tipon sa mga anghel sa sud sa langit. Simple ray mo pa ito. Balik sa kalibutan sa mga buhay. Kung pangitang pagi nga magkabuwag sila si Papa mo ug ang iyang kabit na imuro sa mga iyan. Mao ba yan ang hinungdan nga nakasaka kay gibunalan mo sa Garuti ang usi mo yan. Usa, mao kinikaroon ang imong misyon. Buwaga sila nga dili ka makahimo og laing kasalanan. Kung makahimo ka og laing kasalanan, kadto ka na yung tugmas kalayo sila.
Unsaon ko man nga mabuwag ko sila nga dili ko makahimo og sa. Tabangi ko, Senyor Pedro, maluoy ka. Kung siya pagutan-utan mo, ikaw pagitag-agi, aron matuman mo ang gimisyon ko nimo. Sige, karon dayon, makahimo ka na sa pagbalik sa kalimutan. Lakaw na, Lani Pinuti Ibrado. Lakaw na. Ugma, Daisilya, maunag yun ang paglubong nila ni. O, Rudy. Namatay na lang yung taon siya nga nagbaon o kahiupos ni mo. Kay dako gyud ang iyang pagtuo nga may kabit ka. Uy, dili taw na tinuod ay. Uy, na ang Diyos sa langit nga nagtanaw day. Buutan taong kay kung buutan bitaw, ka bitaw. man. Bitaw gaw, oy. Nagtuog yun ko nga way kabit kinis gaw, Rudy, oy. Kay, sige, biya ko paniid ani niya. Wa man ko makamatikod nga may kabit yun ni siya. Ay, manghinaot lang mi, Noy Roding, ha? Inuod ang tanan mong gisulti. Aron, magmalinaw na ang kalag nila ni. Kung asa ba siya karon, ibutang sa Ginoo. Nakasiguro ko nga malangit ito siya. Kay buutan ba sila ni? Kadtong mga tao nga bakakon og malimbungon, maoy maimpirno kung mamatay na sila. Mga tao nga nangabit og minyo, og ang minyo nga buutan og asawa, nangabit og maimpirno sab siya. Wala sila kalibutan. Nginiara ko na paminaw nila. Ako, pre, bong. Dele gyud ko magbuhat og sa nga mortal, mintras buhi pa ko. Aron nga malangit ang akong kalag kung mamatay manggani ko. Ipunan na gyud nimo ang imong sa, auntie. Makakon kang dako. Manghinaot lang ko nga human sa lubong nila ni malamdaga na ang una-una sa mga taong dautan ug mobalik na sa katarong. Otro sa kaninong. Naibaw ka sa relasyon nila ni Papa ug ni Auntie Vilma. Pero wa kay gihimo aron maputol ang ilahang mga binuang. Manghinaot lang ta, Silya. Nga malangit ang kalag nila ni. Buutan siya nga pagkaanak. Ug matinahuron sa iyang mga ginikanan. Matinahuron bitaw ko pa. Apan ikaw ang bati. Kay giluiba nimo si Mama Celia. Day, Lani, Bati ka pagkamahan pa. patay ka naman yun, day. Huwag ako nga buhi. Nagkinala magkukusa ka pamilya. O sa dinisi mong haya, day, malanghid ko nimo ha. Nga, mangita na lang niya kung laing babae nga himo na kung hinigog maday. Ayaw taon dari uy. Bisaan biya ka nga. Dili ta magbuwag. Di ba na nung patanduha nga way makabuwag na to? Bisan pa ang kamatayon. Huwag na kita. Si April nga itong iringo. Sige, hangad nga, nagmiyaw. Pwede na siya, tanaw nga. Siya na nga kita. Oh, Si April. Si April, nagsige siya tanaw na ako. Nakakita tingali siya na ako. Kung sa mga si April. Basig niya ang kalag ni Lani. Ug mao'y gisigihag tan-aw ni April. Basin. Kaya mga mananap baya, makakita ba na sila kalag. Matod pa sa istorya sa mga karaang tao. Lani. Kita na si April, oh. Kuni ang magani karon. Ikaw sayod yun nganong namatay ka. Ha? Nga naligsan ka tungod sa usa ka hitabo nga ikaw ray nasayod. Ay, Lani, anak. Kung niya ka man gani karon, padayon na lang sa imong panaw, day. Siguro magyud ko nga malangit ka na. Bitaw, pag umangkon ko. Padayon na lang sa imuhang panaw, day. Bahin ni Papa ni mo, day. Ay sige ko paniid niya, oy. Pero wa magikabit si Papa ni mo, day. Okay ras Papa ni mo, day. Natilasan ra gyud to iyang liog, day. Oy, mootong napuwa. Dili ko mabalik nga to ni San Pedro. Hangtod nga mabalik mo sa katarong Auntie Vilma, Papa Rudy. Ug si April nga among iring.
Siyang akong gamiton. Siyang himuon ko kasangkapan aron matuman ang akong misyon. Si April ay nagsigig hangad eh. Siya masigtan o niya. April, ikaw. Ikaw ang gamiton ko aron mabalik sa katarong sila si Auntie Vilma o si Papa Rudy. Musud ko sa imong lawas, April. Si April, oh. Tanawa. Nagtilap-tilap sa hangin. Tulapan niya. Gidalap-dilapan ni April ang akong paa. Klaro kayo. Naa sila ni. Siya gitilap-tilapang April. Di lang kita kalagman. Ingon na bagyod ni Ana sa April. Raigon kay na siyang lani. Dayog kapyot still ni Lani og mutilap-tilap sa iyang paa. Ay. Kung mo, niya sila ni. Niya yung kalag. Daoy. Ni aday ang kalag nila ni. Kung mao ka na. Agoy, nanlimbaot, manood akong balhibo, oy. Niya sila ni. Niya gyud tingali siya. Hinaya lang ninyong alsa ang lungon aron isod stitcho ha. Hinaya in taon ninyo. Hinaya lang itaw ninyo. Hinaya lang. Hinaya lang itaw. Sila ni. Padayon sa mga. Lani, day! Pagumangkon kong pinangga. Padayon si mo ang pagpanaw, day. Sila ni. Kung mamatay sa dunya ko, makita raw niya ta dito sa langit. Mauna na. Pabuta mi sa langit na. Diyos, mahal ko. Diyos. Babay, Ate Lani. Diyos. Bubiya na ko din sa sementeryo. Muadto ko sa amo. Makikita ko sa among iri nga si April. Kinahanglan nga matuman ko na ang misyon nga gisangon kanako ni Senior San Pedro. April, pasalo ako ha. Apan kinahanglan nga musud ko sa imong lawas. Ikaw ang ako na hunahunaan nga sudlan sa akong kalag. Mikitip-kitip si April siyang ikog. Nagpasabot niya. Nisugot siya nga, musod ko siyang lawas. Karon, musod na ko sa imong lawas, April. Kinip. Niya, nagtungkos sa lawas sa mong iring nga si April. Sugdan ko na ang paghimo sa komisyon. Kinahanglan nga matuman ko dayon kini sa laping dali. Aron hingpit ako makasud sa langit. Nitik si Vilma ko nga. Tuan na siya sa payag nga mga butanan. Ay, gimingaw na kay ko ni Vilma. Magtali ko. Gimingaw na kay ko sa akong kabi. Ay, salamat nga ni anak Adong. Abi ko bang ibo kong inja noon. Dili mahita mo pinjan munti ka day. Kay gimingaw na sa kay ko ni mo. Uy. Vilma. Hangad gamay. Ang imong ubol-ubol. Vilma. Maluay mo! Undangan na ninyo ang inyong mga binuang! Undangan ang inyong pagpakasa! Kaysa itong misulti nga gamay o tingog dongrod eh. Kuan kini undang una kuno nato nga atong pagpakasa. Ako kini ang inyong nabati nga misulti! Oy, hala. Ang iring ka na daw nga misulti dongrod eh. Hala. Ang ako kanang ang amo ng iring. Ang pinangga nga iring nila ni. Ako kini paparodi! Ang kalag nila ni nga imong anak nga misul sa lawas!
Hala. Dili ko makatuo ini. Ikaw ka na, Lani. Ang imong kanang misud sa lawas sa atong iring. Rudy. Rudy. Dili ko makatuon nga ako nasaksihan og nabati karon. Uy, natumba si Vilma o kakuyapan. Kining basinog madayunan siya o mamatay. Dili na mamatay, oy! Wa man kay na siya mamatay dahil gibunalan ko ng garote ang iyang ho. Tabuta nga maulian siya. Kung maulian na siya sa maayon niyang panimuot, pagsulti ka mo, kung pagbuwag mo pa. Kaya kung dili mo magbuwag, dili ko sa pagkumakasun sa langit. Unsa? Lani, anak. Nagipabalik ko ni San Pedro. Og mayang, nagihatag na ko nga misyon. Nga pabalikon mo si Auntie sa katarong. Pusa maluoy mo. Undangan na ang inyong pagpakasa. Balik na ka mo sa sabakan sa Diyos. Ayon dili na magkundi na lang akong kalag. Og makasud na ko sa giharian sa langit. Lani. Sige, mapiyahon ako. Muadto ko ni Mama Celia. Makigsulti ko niya. Tuwa na si April nga among iring. Gagisudlan sa kalag ni Lani. Milayat kini sa bintana ining payag. Diyos ko. Pasaylo ako sa tanan kong nahimong sa. Pasaylo ahing taon ako. Ma, sukad lang nga nalubog si ate. Sige, nakahinugtok. Magulanong kikang naong, ma. Dong Kiko. Marag dili pa yun ako madawat kawa ng imong igsuon. Nakuol kinong maayo si Mama. Wala ko. Ayo! Oy, Celia! Kiko! si Dario man ron nga nampit Dong Kiko. Ang uyab ni ate nimo. Naibawal ko siyang tuyo, ma. Nangin na siya ni mo nga. Ayo! Larga siya sa Manila. Si Dario. Unsa di ay? Wala ka na diyan siya sa Manila. Dong Dario. O ka na, Celia. Malarga na ko sa Manila. Kung tinghali, di na ako mabalik pa din sa ato. Kaya ato na lang ko dito, mangitag akong mamahimong asawa. Oo. Mao ba? Mao ka na. Hala. Aslia. Kidario. Si April nga mong iring ba? Naghilak nga, naghanga din mo kuya. Oh. Tuod ha. Naghilak ang among iring nga nagtanaw ni mo, Dario. Kaya tungkol kay nakasabot tingali si April nga mubiya na ko ninyo. Pinangga manggula na mo ni Lani kini si April. Mawili tingal siya nako. Ming! April!
Malangit siya ko ni mo ha. Patay na magit sila ni. Yan naman kong gibiyaan. Mga mubiya na ko din he. Kung adto ako sa Manila, manimpad, aron makakita og laing babae nga ako higugmaon ha. April? Hello? Ang gano'n sa to? Misulti? Si April, misulti? Oh, mingon siya nga, patay na ko na siya. Huwag, patagan ako niya o kagawasan aron mangita ko galing babae. Kapatisip ko. Oo. Kumaw ka na. Ang kalaglan eh. Nakakaroon sa sud sa lawos, sa iring. Ginoo ko. Lani, day. Imong kalagbaang na sa nakaroon sa sud sa lawas ni April. Kaya yung iring. Ang bisod ko karon sa lawas sa mong iring na si April. Na, si Ate Lani, nasa sud sa lawas ni April nga, among iring. Lani, anak. Lani, gano'n na makasasud sa lawas ni April. Gano'n man, Lani. Ingon din niya ang nahitabo. Gipabalik ka ni San Pedro dinis kalibutan aron pagtuman sa iyang misyon nga gisangon nimo. Gusto ka nga mabalik sa matarong nga daan si Papa nimo? O si Auntie nimo, Vilma? Nga no, sa bisa nga nabuhat ni Papa og Auntie Vilma, ha? Pasaylohan sila si Papa o Ate Vilma silang nahimong saan yan nimo. Aron nakasuot na ko sa langit. Kay kung dili nimo sila mapasaylo, dili sa pang makasuot sa langit. Kay unsa man lagi ilang nahimong sa nako nak. Lani. Sige. Isaad ko nga andam kong mohatag sa akong pasaylo. Kung unsa may ilang nahimong sa. Gawas na niya sa imong ipasalimdan. O ikaw ang sulti ni Mama sa tanan. Ikaw nga ang imusulti sa tanan, Dailani. Ikaw. Palibong. Niya ka? Sawa pa makikita ninyo sila ni nga naa sa sud sa lawas sa iring. Ako'y iyang giduulog-una. Ug nakigsulti siya nako sa tanan. Ug iya pa gani kong magisudyaan nga mitabang kung kong tago sa ilang binuang ni Pare Rudy ug Maribilma. Ang buot mong ipasabot, pre. Si Rudy o Vilma. Tuwa sila yung relasyon mo. Si Ate Vilma ang kamit ni Papa Rudy. Unsa? Si Auntie Vilma rin ang kabit ni Papa. Ginoo ko. Yan ang ilang maring gibuhat ako. Nga naman. Salamat na siya. Salamat nga imo kong gipasaylo. Salamat sa gay mo ko gipasaylo, Gausilia. Gibasulan ko na ang tanan kong sa... Tungod og alang ni Lani. Gipasaylo ko na kamo, Rudy. Vilma. Nakadungog ka, Dailani. Gipasaylo na sila ni Mama nimo. Ug bisaad si Papa nimo. Ug ang imong auntie. Gaputlo na nila ilang relasyon. Magkasuot na niyo ko sa langit ini. Sige, ato na ko. Ang Dario. Salamat sa imong gugma sa buhay pa ko. Pangita ang babae ay may kauban sa imong kinabuhi. Samtang ni akapay mo po sa kalimutan. Kaya ako, mubiyan ako ninyo sa dayon. Masod na ko, sige
ko sa langit. Kana kay natuman mo ang akong misyon ng isang nimo. Napabalik mo sa katarong ang imong amahan o iyan. Hanggang nga sa langit. Miabli na. Sige. Rood na sa langit, Rani. O dili ka na mapaso, inigtikang mo sa hagdanan aron makaduol uban sa anghel. Kun mao, mahimo na gyud ko ini nga usa ka anghel nga dunay pakon, Senyor Pedro. Oo. Tungod kay natangtang na ang gamay mong sa nga nahimo. Usa ka na karon kabuutan nga anghel nga way mansa sa sa. Dili na ikaw sila ni ang anghel nga makasasala. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Okay na yung mga bata makasama na tapos kung aso ninyo ni Sibanaw ng reguluhan. Anghel nga makasala din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan sinuwat ni Kuya Jay Badayos. Jay Badayos ang atong writer ano yun niya. Ubos sa direksyon ni Ate Martes. Ate Martes Barbal Boris ang atong spinner Kuya Joel Bensi. Ang manager sa Bien Aqua. Ang atong soundman Mr. Ricky Bangis Garing ang nabaligya og panyawan diha sa sa pangalan diha sa katangkungan basta naadiha si Kuya Ricky namaligya na siya ang panyawan liniment oil. Liniment oil na taon karon. Unya ang ato among spinner, ang ato ang audio editor si Kuya Jeffrey Gabudada og ang tag-iya sa King Bending and Room Installation si Kuya Ariel Mangkao nga naa sa Nagababagdos, Lapu-Lapu City. Kita na dalit ka na to sa RMN Drama.